Unsa kala? Yan na ng piling kay. Kanang mahinumdum ko sa una, kanang mingaw ba, mahinumdum ko. Ambot, ganihan sa pagsugod pag-uwan kanisi. Wako nagsigig dagan-dagan dahil sa uwan, kay mo tanaw daw krutog banda. Ambot, ano sige man pag-uwan di ari, oy. Oh, na di banda ron? Naa daw. Na te. Naay banda, Jorame. Asa na niya diyo? Asa na niya basa ba? Parang kan Jeremy nga may mag-aagam na. Ay, ano pag nagsugo ng bata. Alas sa una lang katong wala pa may mga kuryente. Di ba wala kuryente sa una? Wala. Kuan lang mo sa to, lampara. Suga ra, lamparilla. Oh. Nya kung mag-ulan, yung tayo lang nagaunsa raman mo magsuod. Magandam-daan og lana sa lubi kay mao may gas kay kani laging pobre man may wa may kapalit gas. Maglana ra tong akong inahan og lubi magkagutag na pulo kabok lubi lanahon kay mao man to kan suga katong takyubo nga kanang takyubo nga kinason katong iyang bagaw butangan tog lana niya ipabiluhan nimo og kuan kanang gapas nimo ipabilo ibutang diha mo na to suga butang mo sa asal obrilisod jud mi kayo kauna. Wala di mga kuryente lang, wala isa ba? Wala oy, may kuryente Petromac. Mong magbay ni gani sa una Petromac. Isa ba na murag sa bakod? Oo, kanang kahod na ako magsindi og Petromac. Suga gud mao Pero lang. dili na di kuryente lang. Ha? Di kuryente na. Dili, bomba-bomba ra. Lang na. Malagod ko ingon ana sa mo sa una magsigig uwan kay wa madyamoy isda sa dagat kay may mga isdaan ang abayod man kay kuan man kanang lain man tempo. Ang ako kalagutan kay maingon dahil sa amahan. Hala, panguha mo dito og kudyagi amo tak sabot magha mo kudyagi kanang sa galas ba kanang naay mga kahoy naay manurok nga magulay man na kudyagi lami kung hinuon na sa naanad kung wa maanad na. Mao to manguha mi dito hanaan mi ami sudan. Dili dabong magkuan dili gayay sa udot sa kamote kanang tuslo sa suka mura nya ang among kanon pa usahay balanghoy karlang ana ba kamote pailin-ilin lang mi nga putuho naman to balanghoy putuho na way asukar ba kay aron masudanan og naay kinilaw ba nga isda og sinog ba nga isda kanang dilitin uwan na maora iting lisura mahinomdom bitaw ko karon panahon na kay sa una mahinomdom ko sa mga ginikanan ba Relax mo lagi pala. pero dako naman yung kasayan dako lang dako nagkalayan kay sa una kay sa karon ang mga bata karon mangiskwela dako nagbalong kami sa una bot kabok no bidalon pagkabyuhan dito balikod sa baryo ang mo kapil manguha kami Yaba, santol, babayruhan ang papil kay para lang na ay papil kay katong man ubay luman yun mga biyabas Suba gid sa una gani. yun na pinanasuran Yung pag-abot sa kanang kuan la sa disiplina. Sa may kalahian sa disiplina sa una ug karon. lahi ra ay sabi sa una magkinto mami sa among ginikanan kay
ug matulog amo ginikanan maghinay magpinto pa mi paglakaw kay na ug masaghiran ang ilang tiilo magbanha-banha ka nga bunalan mo dayon ka sa kiwis-kiwis ibunal ka ng tumoy ba sa lubi kanang dahon na pikason to sapsapan mo to ibunal Sakit na. sakit kayo kapulbon ka Karon, na karon patiran ka pa anak maghigda ka way mga batasan mga bata karon lagi. Man kabalo maghinay. Tapos kami po sa una latong bata ko kay mahadlok yung kong dagko. Mahadlok ko ka ng mga idaran ba. Karon kay kusan kay manubag. Sag na oy. Kuan pa. 50 pa imo ila isa gatos na. Ambot kada kong kalainan na oy. Sa pag may mga Sa kalay. mga panahon tinuod sa una ang mag-sweldo, maggalas kami maguna ang sweldo 35 centavos ang suhol kay barato man sa mga paliton 10 naman tinapa magagwanta lang kung ang kay mauman ang kopras 25 ang kilo kay lobi ra may pagita dito sa mua trimestre good ang lobi kada tulo ka bulan kaabot ka nagsigig ko ang lobi itong manginhas lagi katong manining ko pagka kuan ako eskwela na ko grade 6 grade 5 mangisda na ko manining antigo magkakayong daapay hunasan din dagat pa din ko yan antigo ko mahimo og timing kay labong kadaghan kawayan di ari minhas so no nang sa amo kay pinalato man kag 5 pesos ang plato ora to makakuha ko mga 30 alinan 30 pesos lago na nimo kuan mapalit daghan palit sabon 10 pesos or 10 centavos man katong akong inahan jud buutan jud tong akong inahan daan buutan katong akong amahan ra mo ilisod kaayo intap mi sa among amahan ba kay lagi ko to kaing monal katong nag-ihaw og manok nag-ihaw tong ako amahan og manok nya katong kuan iningon na nga sawiran ang manok kay ihaw bitaw kita mag-ihaw duha man jud ta ka tawo kay ana ba nya kato day akong amahan pag ihaw na si manok hingling naglingi na tong akong manghod naglingi siya dito wala mo tan-aw pag kisi-kisi na sa manok kanang last na ginhawa sa manok kanang nabuhian ang kuan nabuhian ang manok ba di nagwagit ang kuan nawagit ang katong gibutangan sa dugo di nandiyan ngano wa man ka magtan-aw nga kuan ngano wa man ka tan-aw wa man nimo ayuha paghawin permanente man ka maglingi naglingi magugutay kay nakita mang imo itlog mauwaw man ko yan gano wa man ka magbana ya moingon di ako nakita imo tay itlog mo lang wa ko lang ko banha kay buslos kan isang purol wa lang ko magbanha bunal la sa gibunala na po dunya katong ako inahan kay mulaban man jud og pamunal na to sa kay ang nawili lagi sa manok kay kung mag-ihaw manok dugo man to iya ha na bunal kay ngano bitaw daw kuno magbanha na hinsiwil ang iyang itlog nga mauwaw man po kita itong akong manghod na moingon nga Kisa na manghod? Tinining? hinsiwil ha Kisa na manghod sa tinining? oo sinining di karon ano na po nga dala pahawid manok dili na to siya mahawid unya karon ingon na siya nga pasngan kay anad man to sa tatay manghikot kay sugaron man to kanang pasngan ang manok anang kapay bitaw anak hatag siniya sa ako akay kuan ipalabay dito kanang dili bitaw sa balay ba ipalabay nga di jud ipasangko katong payang sa manok ang ako kay kugsud man yung payang lami ra ba kay kagot-kot ni kanon punit ko og baso moy ako ilabay dito
Ang katong payag sa manok, ako gitumban sa ako tiil, kay ako isugba ba, ako isugba kay ako kanon, sudan. Sa kuang kay, sa mga karaan, di daw makabuno kuno kung ikanon na daan kang payang. Ano lagi makabuno man, di ko di ay mutuan ng tinuuhan. Makabuno man manok ni tatay. Di Kasi nga, buno. nakadaog ba, nakabihag. Nga, buwan naman ang karon mga bahog rin sa mga manok na anay, mga fighter. Kuan na ganang isa gani ron ikatulong nga kuan inject. Wala ko balos mga kuan sa manok la. Dili ba kanang ikatulong inject na yung kanang sa kuan mauna man na sa booster. Booster. O na booster sa manok mo na. Mo na sa una kami. Mula ko sa tatay. Ang tugon ato magtagtadaan og lobi. Logiton tong lobi. Ya pinupinuhon paging ana kad adlikon tag-ingon ani kan pinupinuhon ana. May maote ibawag sa mga hiniktan. Sa mga manok pod magkuro ka mabuntag mo po imo ibahog mo imo iitsa. Kusgan kay mga manok. Magka bihag man na pero karon medyo kamuto pero di kao naguna ko tong payang atong pasong di ani na abito sa manok kalaki nga naabito mo ana abisyon man na kantay kay pasngan na isog ba na nako to ilusan sukaan Lami din ala. lami kagutkot na mo to amo pa sa una pero di na ko magkahada sa una Si Lola Maria la. ana siya iya buutan din na dili na maldita buutan din na siya daan imo dyan na palakon sa Cortes kay ang among kuan sa baryo man amo ug mo shortcut ka sa dalan mga 7 ka kilometro adi siya ka mo abot dito sa lungsod kay magpalit og bugas mga asin baron mga kuan kay barato man dito sa tabo sa lungsod kadto mo isuguon permi kay kuan paspas mulakaw ting gamay maguto siya nga bago Naski karon gamay. paspas ka mulakaw di pa rin ako nga magkita ng di ko daan nga kalabon nga ako sa akong inahan ako gituyo nang dili na ko puso-pusuhon ang saliog sa akong papa kay kuan ka na aron di makuha ang buling nga kay lain man inahan kay susuhon man wa man lagi makuha ning buling sa welyo sa imong amahan na panit na ganit na ako kung kumusukuso unsa man di nang bulingan na nga di makuha na maumao na nasamad na sukuso na ako gituyo kay aron di na ko palabon otro na di na ko palabon kay di makuha ang buling maldita pinamalditahan ko lagi pagalaso ni noong jud ko siya maglusong sa magalas magguna anad ko ana magbunot og lubi magpasuhol og bunot lubi doan man to bunot bara man to ibagdak iligwat ang lubi anak tag-upat kaligwat ra na itulo na yupat hawod kong bunot og lubi Karon makabunot gyapon ka. kato di ay dinis ng naddo sa kabalyero ako may nagbunot siya lubi dito 5,000 sa buok tag-city ra ang gatos barato ra ano sa amo sa una pepeng gisura din sa mga sa unang pagkinabuhi sa una matabang ko sa ako inahan maghimong salbaro balanghoy man na imo bangguron mao may ako diri sa kurbada pa mi sa una mamaligya ko diri sa 25 rang isa karon tag 5 pesos na lingin lain man ko kay tag-as mo to ako suklon man na 25 centavos. 25 centavos sa una pa kurbada 1990 or 86 na karon 5 pesos na lami gani ang tana ron maghimo anak pero hago man na magbaguron pa nimo pikpitkon pa nimo imo pa anaon ligiran pa nimo ka para malapad nya pag human anak dapuhan pa hampa ibulad ingon anak sige kunanon kapoy na maayo lang to sa una kay bata pa man ko karon kapoy na ni na mo magpista magubot-ubang ko sa ato inahan kay
Dala-dala mi ko at tura namo nito dito sa kuan. Nagdaay usod dito rami magluto. Dirahon kahon na ko muluto eh. Kuan po kala ba to napansin ako sa una di gyud ka maulaw nga kanang magsuroy. Dili ay magsinggit-singgit kanang ako. manglabada. Kung manang basta kanang kung unsay matrabaho la ba imo yung Basta kay yung patulan. basta kay magkakwarta ko nga makapaliton sa ako paliton di man og ingon gani ani karon naapay magpayabo og orinola bahala nagtuboy ang sulod diha basta kayabo basta suhulan ko. Sige basta minaayo nga trabaho. Oo. So na tong lain kita noon scholar nga manlabada ka sa una. Init kay niya. Dagan kay kaglabhan niya. Ano ko bigyan ulit. Lisod manggod kanang para makakaon ako mga apo makakaon sa O gani no katong kami sa una gagmay pa mi tanaw ko sa imo ba. Nanlaba mo ate amay kamo ba ate amay magsabay manlabada. dito sa Ilabirne. Ilabirne katong gipabumba ko nimo la bata pa ko. Din hila burong pinili dito. Ang isuhol. 200. Kaayo. Mga palitan amok-amok ang puti. Mugikan kami glaba alas 7 mag-undang alas 4. Gani. Itinggaghanin yung galabunong grabe. Pero karon Pero mo ba ka lang makahila ko karon baga. Sa unang mga panahon, igduma raman, amot kasamot ba magduma mga katik-tik kanang lagot mo ba? Lagot mo ray kan una mo ba? Ug maglungag kami sa iskadlaw kay isa ra maglungag og bugas. Masaging naman, mabalanghoy, makarlang. Na, mura ilong ang bugas. Ang kay daginot to lagi ang bugas kay wa may ipalit. Karon mo na magminom-dom bitaw ko sa kalisod sa una kaysa karon mo na makahina ko sa akong kaagi sa una. Pagkakaroon mo, nakaabot na akong ginikanan. Na, hiyahay kintay na karon. Bisang dool ra kayo. Mupliti na sa motor. Kami sa una tag pulo ka kilometro, tag 20 ka kilometro, baktason ra ay. So na yung mga sakyanan sa una lang sa inyong panahon. Wala ay. Wala yung mga motor. Kamu Kabayo. Karabaw. Kabaw. Grabe na no? Magkuhan ko pra sa una. Sinang layo ni mo maghakot ka kay bakilid man maghakot ni mo. Walo dire sa likod, walo dire. Bali 16 ka mo. Saan yung butang ito dapit sa kuan landahan. Kanang ganggangan sa binuak kalubi. Saka ito nagtrabaho pa sa Daminyo na ko. Nagtrabaho din pin sa una, 4 pesos naman adlaw. So dako naman na sa una lang no? Kay barato ramang gud kaayo tulo ang tuloy piso ang bugas tulo ka gantang. Di man kinilo gantang man. Saan naman? Inyong atop sa una la kogon. Amurag Nipa. lipa. O dili igam. Mga nipa man atong dito sa una sa dito sa Rigaw Dalaga. Yang salog ninyo la kawayan. Pero karon kuan na mga sina, mga dagko ng mga balay. Wa na nipa. Ang nipa kanang kusina. Karon dagko na ang balay sina. Kusog na po ang ulan, katinang kusoga. Wa pa si Wako. Naaman daw ko yung mga bata diya sa kilid. Ako daw, Wako! Naamay dagan mga bata diya. Bakit naapa wa pa makakato? Wako! Na, wa man diya si Wako ay. Yantin ko ana na. Again to. Uli na po to basa na sad. Sige lang siya kilis, sige lang kilis. Nakalaban ni si Wako. Ilis na po ka kay nabasa naman si ka. Sige, yung ilis. Maglabat ka. Magpabumbat ka kay way kuan. Wala diri permanente. Maingon ra ba way basa. Unsa man daay ni bisi?
Galing ka dyan sa kalagan. Bisa nagbagyo na hapit na rin. Dagan din siya dito. Asa kanto siya. Bukod siguro na dito, baby. Mga katik-tik, maratong akong istorya nga kinaraan kay uwan manggod, na may mga tao diri sirado naman. Una hinumdum ko ba sa akong kaagi sa una, kalisod na mo sa una. Hinumdum ko ba kay laay. Walay maistorya nato. Hinaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.